Sa pagsiminto sa among kalsada, dili nami maglisod og lakaw paingon sa eskwelahan, labi na kun mag-uwan. Daghang salamat sa pagsiminto sa among dalan. Dako kini og tabang sa among adlaw-adlaw nga pagbiyahe. Ilabi na gyud sa mga mag-uuma nga naglisod og karga sa ilang mga utan. Daghang salamat nga nasiminto na ang among dalan. Masayon na karon ang pagdala sa among mga abot sa merkado. Dako na gyud ning tabang sa among panginabuhi. Dakong pasalamaton sa LGU Ormoc City Mayor's Office, DILG, City Engineering Office, ug City Planning and Development Office nga sa katapusan nakalsada na gyud. Daghan kayong salamat Cell Station nga gitukod sa among barangay. Dali na may makapahimulos og serbisyo medikal og dili na kinahanglan moadto pa sa syudad. Dako ang among pagpasalamat sa pagkatukod sa among health station dinhi sa among barangay. Kini nga pasilidad usa ka dakong tabang sa pagpanalipod o pagmintinar sa maayong panglawas sa mga lumulupyo. Ilabi na kay layo kami sa syudad. Dako among pasalamat sa pagtukod sa health station dinhi sa among barangay. Sa una, malangay ang among biyahe sa produkto pagdala ngadto sa merkado. Karon, dali na kaayo. Dako gyud ding tabang sa among panginabuhi. Daghang salamat sa pagpadangat nga ri sa among barangay niining proyekto ubos sa Local Government Support Fund Support to Barangay Development Program. Dako kaayo kini nga tabang sa among barangay. Padayon ta sa pagtinabangay alang sa kalinaw ug kaayuhan sa atong komunidad. Daghan kaayong salamat sa inyong suporta ug paningkamot alang sa proyekto sa barangay kini dakong tabang sa among komunidad. Dako kinig kaayuhan sa among adlaw-adlaw nga kinabuhi kay mas sayon na ang pagbiyahe sa mga sakyanan o paglakaw sa mga residente. Sa una, naglisod gyud mi sa abog kung ting init ug lapo kung ting ulan. Apan karon mas limpyo, mas luwas ug mas komportable na ang among dalan. Kini nga proyekto dili lamang nakatabang sa mga mag-uuma ug mga trabahante nga mag-agi sa dalan, apan naghatag usab og dugang nga kaharuhay ug kabaskog sa among komunidad. Dako gyud among pasalamat sa LGU ug tanang ahensya nga nagtidabangay aron mahimong posible kini nga proyekto. Ang Ormoc Project Monitoring Committee andam og determinado nga mag-monitor ug mag-evaluate sa epekto sa mga proyekto nga gipahigayon sa komunidad. Ang tumong niini mao ang pagsiguro nga ang mga proyekto dili lamang matapos apan nga kini makatubag gayud sa tinuod nga panghinahanglanon sa mga residente. Pinaagi sa regular nga pagmonitor o konsultasyon sa mga katawhan masabtan kung unsa pa ang kulang ug unsa pa ang angay nga buhaton aron mapalambo ang kalidad sa serbisyo o mga pasilidad sa atong mga barangay. Ang LGSF SBDP mao ang Local Government Support Fund, Support to Barangay Development Program. Mao kini ang pundo nga gihatag sa Department of Budget and Management ngadto sa atong mga local government unit para sa pagpatuman sa mga kalambuan nga na-identify sa ilang Barangay Development Program or BDP. So ang BDP, usa ni siya ka programa sa gobyerno na diin ang mga barangay nga na-declare sa NTF-ELCAT nga wala na sa influensya sa CPP, NPA, NDF sa ato ang National nga Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Mao ni sila karon ang gitagaan sa maong programa. So ang matag beneficiary nga barangay gitagaan sila initially og tag 2.5 million pesos kunya do na po'y additional nga 5 million budget para sa ilahang pundo sa mga programa nga ilang gikinahanglan dito sa ilahang barangay. So sama pananlit do na tay mga programa or mga proyekto nga farm to market road,
eskwelahan o mga classrooms kay mao gid ni ang ilang gikinahanglan, no? Tubig o mga sanitation, health stations, kuryente sa kabaryuhan o ang livelihood training program. Kining tanan para sa ilang barangay development program.